oras mga ka-shine, 1:12 na sa kahaponon. Alright, so welcome. Welcome diri sa tuang tulumanon, ang Gitik Suliran Drama Special mga kabay. Well, basta last and first Saturday of the month mga kabay. No, ang ato ang Gitik Suliran kay isa drama special mga kabay. Kanya paminawan ninyo ang ato ang live drama karong hapuna na gipadala sa ato ang sender. There is a 99.7 FM Shine Radio Toledo. Alright, so before tayo padayon sa unahan mga kabay, no, mayong hapon sa tanan. Unya adlaw karon nga sa adlaw karon Sabado no. Adlaw karon nga Sabado mga ka-shine, it's 2 sa buwan sa Mayo tuig 2020. Kamusta mo tanan? Labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Ingon man sa tanang mga kanunay nga naminaw sa 99.7 FM Shine Radio Toledo City. Alright, so mayong hapon sa itong mga negosyante diya sa itong merkado publiko. No, ingon man sa tanang mga drivers, sa tanan nga mga frontliners, sa tanan nga mga naminaw sila mga tagsa-tagsa ka mga panimay. Kumusta? Kunya ubani ko ninyo hangtod sa suod sa 2 ka oras. Alauna hangtod sa alas 3 sa hapon sa inyong naandan nga adlaw nga Sabado. Kunya sa mga wala pa nakaila mga kabay, especially sa katong mga karon pa nakaliso sila mga radio. No, my name is DJ Tatex, ang inyong amigo, higala og ang inyong uyab sa kahanginan. DJ Tatex mga ka-shine, onya madungog tanin ninyo usab. No, madungog punta ninyo via live streaming. Pagkitaan lang ninyo, i-search lang ninyo sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga Facebook ang DYHR Shine Radio Toledo. Again, DYHR 99.7 FM Shine Radio Toledo. Or wala na 99 no? DYHR Shine Radio Toledo. Please like and share, and of course mga ka-shine, comment ang inyong mga greetings, mga requests, o inyong mga advice sa itong drama karong hapuna. O niya, by the way, highway, naminaw na to karon ang gwapo og buotan nga si Dudong Janvic diha sa Nages Chicken. Diha sa Nages Chicken sa Di Makapagal Highway, Barangay Poblacion, Toledo City. Diha sa may manggahan mga ka-shine. Di ra ba ko kalimutan na bastang ingon kog manggahan. No, before mga ka-shine, how many times nga nakalaagi da diha ba? Mao nay karaan diha nga kining laaganan. Kanay video kihanan diha sa sulod. I don't know kung until now na pa ba gihapon. Murag wala naman siguro. Murag si Kuan, si John Carl nakasuroy ka diha pre. Sa manggahan? Nakatry kag suroy da sa manggahan sa una. Di anis may manggahan sa Toledo ba? Luwa po ni mo yung Mango Avenue. Siguro bisan asa nga taga Cebu nakasuroy na ng mango. So dire sa Toledo napoy kunay mango sa Cebu, napoy mangga dire sa Toledo. Dire sa may manggahan mga kabay. Na diha sa sulod sa paingon sa sulod sa merkado ba? Sige, ato na lang tong kalimtan ng mga nangagi na kay mga nangagis na rabagin ha. Kinanglan na kitang mag-move on sa tuong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Proceed na sa tuong and then magplano kung unsay mga umaabot. Katong mga nangagi mga ka-shine, di naman itong mabalik, dapat i-eres na to sa inyo mga kasing-kasing o mga nahuna. Inyo manggugog pahinumduman ko. Okay, so alauna din si Shata na sa kapunon. Naminaw na to karon diha sa may planta mga ka-shine. O niya andam-andama na inyong mga cellphone diha. Kay ihatag na to ang ato ang live drama karon. O niya sa makahatag og nindot nga advice plus pangutana makadawat og 100. Again, sa makahatag og nindot nga advice, ingon man
Sa makatubag sa tuang pangutana, makadawat og 100 pesos mga ka-shine gikan na ni Dudong Janvic diha sa Nijis Chicken. Thank you kay dong. Nakita may ganiha mga ka-shine o niya matud pa niya siya may mo premyo o siya may ni premyo sa tuang drama karon ha. Thank you kay dong Jen. Oras ala 1:17 na sa kapunan. Kaya basin human ani ato ang program. Makapanghatag ta og bugas sa ato mga kaigsuonan nga naminaw karon ha. Basta paminaw lang gid mo diha kay og dili gali mo maminaw. Wa jud koy mahimo. Alright, so 18 minutos ang naglabay sa long oras nga alaonas sa hapon mga ka-shine. Mayong hapon ni Sir Jojo Minoria sa Haranelia kuan GGM ito ang gwapo buotan nga consultant. Ingon man sa itong mga kaubanan Rex Fernandez, DJU, what's up you? And Papa Carlo Chinito. What's the meaning sa LS pre? Okay. Live stream. Namgoy mga kanang dili na mga uban nga wala ka kuan ba, wala ka kay balo kung sa meaning. No, like sa kanang ISO, di ba? Naingon nga hi DJ, ISO ko diri ISO ko diri sa kuan sa Cebu City. No, ana ba ISO? Unya na ko na hinunduman usa pud siya ka anchorman or DJ host sa usa ka radio station ato po ning higala. Ingon po siya, unsa man ang ISO standing ovation? Namo kay mga ina mga ka-shine. No, dili tanan perpekto. Tao lang ta mga ka-shine. Masayo po kinang kabaw upat ka bugtiil. Kita pa ka nga duha ra ka buok. Okay, so ang LS is a live streaming. No, namang ginangutanan nako siya, nangutanan nako Papa Carl. Ingon siya nga kana ba si Papa Carlo? Naana siya sa Shine Radio. Naana siya. O nya na po siya, ningon po siya nga gwapo siya. Wa may mga bati diri nga DJ sa Shine Radio eh. Ambot lang ka kung hindi na lang ko. Oras, alauna, 20 mga ka-shine. Sa itong pagbalik, atong ihatag ang atong drama, unya, di na ito dugayon. Kay haron taas tag oras alang sa inyo mga advice, mga tubag sa itong mga pangutana. Ingon man, sa mga ipasupot ng mga greetings and requests. O niya, before ta mo play og usa ka kanta mga ka-shine, atong ihatag ang atong text line or call line na pwede ninyong tawagan ha. Atong text line or call line nga pwede ninyong tawagan. O niya, later on inyo pumadungog live si Manong Tikong diri sa Shine Radio Toledo. O niya, matod pa ni Manong Tikong sa mga makaari sa mga listeners nga makaari first 3 person nga makaari diri sa station makadawat og pahalipay gikan ni Manong Tikong ha. Si Manong Tikong nara sa gawas mga ka-shine nagpaabot-paabot ra niya nagpaypay pa siyang ulo kay gipaningot kuno yang upaw. Later on ato nang makauban si Manong Tikong mga ka-shine. No, kuman sa tuang usa ka kantang i-play kay matod pa niya birthday kuno sa iyahang anak unya. Happy birthday sa mga nag-birthday karon. Labi na sa mga nagsaulog silang anniversary, no? Happy birthday sa mga nag-birthday, happy anniversary sa mga nagsaulog silang anniversary. Okay. So ang atong linya mga ka-shine nga pwede ninyong tawagan, pwede ninyong textan, pwede ninyong textmaton 0905-697-4491. Again, 0905-697-4491. Arong balikon mga ka-shine, 0905-697-4491.
atong ilisan mga kasyahin og kanta nga kanang lahi nga kanta pero birthday song gyapon. Happy birthday sa mga nag-birthday. Yes, right. So, happy birthday sa mga nag-birthday karon. Hinaot nga tagan pa mo o malugwayan pa mugtaas nga kinabuhi. O niya, daghan pang birthday nga maabot sa inyong kinabuhi. Oras mga ka-shine, alaon na 26 na sa kapunon. Padayon ta diri sa itong programang Gitik Suliran, ang atong drama special. Excited na ta mga ka-shine nga madungog ang atong drama karong hapon nga gipadala sa atong sender nga si GR. Okay, so from last number 007, good morning DJ or Manong Tikong. Unsay answer gahapon sa tigmo nimo? Later on atong masayran ha. Di ka ni Manong Tikong mga ka-shine. Manong good PM ala ni First Trico. Si DJ Tatex na mga kasyan inyong kauban karon o niya atong makauban usab karon dod si Manong Tikong sa iyang drama mga kasyan, pero later on na siya mo tingog kay magdrama pa mi ha. Oras alauna 27 na sa kaponon.
Okay, so gusto ko makahibaw kung asa mo napitan na minaw karon. Gusto ko masayod kung unsa inyong mga tagsa-tagsa ka mga situation. O kumusta mo diha sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga panimay? No, most especially sa tanang mga na quarantine, na home quarantine. Kumusta mo diha? Okay pa ba mo diha? Ay, kutob sa tong mahimo mga kasyahin, especially ni Manong Tikong. Kutob sa tong mahimo. Bisag ginagmay, makatabang mininyo kung naalang, ha? Kung naa mga kasyahin, anytime, mutabang mininyo. Okay? Okay, so tawagi ko no ko or texti ko kung asa mo dapita mo. Dawat ko og duha ka caller karong orasa. Duha lang ka caller onya kung wag mo tawag mga 5 minutes. Proceed na sa tuang live drama mga kasyahin. Okay. Okay, porting ko yaw. Okay, sa itong oras, 1:28 na. Tawagi ko or texti ko sa itong linya 09. Okay, awat takatiwas og basa kay natay caller. Hello. Hello. Yes, mayong hapon. Kinsa ni palihog? Si Alan yung Pinulawan. Si Alan sa Hinulawan. Kumusta si Alan? Japon, quarantine. Maorag hapon, gwapo. Okay, Lan. Kinsa may kauban mo na minaw diha karon, Lan? Akong pagumangkol, akong asawa, narating balay. Imong pagumangkon ig imong asawa. Asa makadapitan na minaw karon? Kaya naroon sa Hinulawan Street. Hinulawan Street. Diha ra dapit sa kanang iskina or dool sa Luray uno. Eskina. Iskina. Anong may highway? Oh. Okay, sa may highway. Sige, Lan, unya i-greet sa na imong mga kauban diha, Lan. Great lang na to sa taga vulcanizing sa Hinulawan. Kasi Sumar o Alan, tangay po na to. Ayun. Kailangan na kahit siya to, malangya po ta. Stay at home and always pray. Ha? Kanunay lang yun ang mag-ambo. May itong lawas, ha? Sige lang. Salamat kayo sa inyo. Magulat ko sa drama. Okay, thank you so much, Len. Sige. Andaman na imuhang kuwan diha, ha? Andaman na imuhang baldi diha para sudlan sa imong mga luha. Sige. Salamat, Len. God bless, Len. Oras mga kasyahin, alaon at 30 na sa kahaponan. Another caller, last caller nga akong dawaton, gikan sa last number 504. Last caller ni mga kasyahin, ha, kay magsugod na sa tuang drama. Hello. Good afternoon, DJ. Oy, good afternoon ni mo diha. Kitsa man eh? Sa daan lungsod ni DJ si Bibot Villarico. Sa daan lungsod. Kumusta man diha sa may daang lungsod? Murag ako nabalitaan diha tag sa kasako ang inyong gipanghatag yada. Sa barangay man to, DJ. Sana all tag sa kasako. Kuan man to, DJ. Sa amo man tong kuan sa global pa. Okay. Sa ira to sa global. Pero napay nahibilin diha sa usa ka sako. Asa to, DJ? Napay nahibilin diha nga bugas. Na pwede mangayo. Pwede. Sige, by the way, kinsa pangan? DJ? Kinsa pangan gali na to, ma'am? Wilma Villarico, Bibot. Wilma Villarico Bibot. Bibot yung mga apelido. Villarico akong apelido niya. Ang akong real name is Wilma. Nya imong nickname? Ang akong Bibot. Bibot, kawangakin. Bibot, ikaw ang akin. Pilipino. Sige, nakay-greet niya, Ma'am Bibot. Bibot na lang. Bibs. Nakay-i-greet niya, Bibs. Kaya akong sister-in-law o ng akong apo. Okay. Naminaw sila karon. Ni asin na diri. Sige, may paminaw. Okay. Andaman na inyong kuwan diha, ha? Andaman na inyong mga advice diha. Sige, kay kinanglan andamon po nimo ang tubag na to sa tuang pangutana, ha?
Kay puros na premyo ang makahatag og saktong tubag or nindot kayo nga tubag, makadawat og 150 pesos. Pero kung di ka katubag o dili ka kahatag og nindot nga advice o nga makahatag ka og saktong tubag, 50 pesos nang gyapon. Okay? So, kung atong totalon, kung makuha nimo ang pinakanindot nga advice og makatagkan po ka sa insaktong tubag sa itong pangutanan later on, makadawat ka og 100 pesos. Okay? Kayo, Salamat po kayo sa inyong paminaw diha, ha? Sige. Ambing mo diha. Bye-bye. bye. Dagang salamat ni di ko ganun mo tawag bibot. Babes lang. Dagang salamat ni Ma'am Babes. Charot. Mas nice paminawan kong Babes. Alright, so di natin ugayon mga ka-shine ng oras sa laon at 33 na. Ano yan nato ang drama mga ka-shine. 33 minutes past the hour of 1. Dear Gitik Suliran, una sa tanan mayong hapon. Mayong hapon sa tanang mga artista nga may maghatag o kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ako sa pangalan nga GR, lumad nga taga Toledo City. Kini akong kaagi DJ, kabahin kini sa ko ang kinabuhi sin sa bata pa ko hangtod karon. Arong inyong sahiran ang tanan, aniya ang ako ang suliran. Pa, naunsa na si mama pa. Ano dahil pa nga, gisulod man ni siya sa kinikuan pa. Kanang gisulod man ni siya dire. Ganyan, nangilak man mo diya. Pa, ano dahil ni pa. Pwede ba?
Muawa ka sa kong tubangan, ha? Kupay mo. Kay di ko gusto makakita ni mong dagway, ha? Adto ka sa sulod. Di ka mo gawas. Kuan pa oy, naay kay nito sa sunod pa. Kanang ako ra usunod to. Walang kuyog. Pwede ba? Ha? Ayaw kong sabuka. Aron dili di ka makuan. Ha? Lato na! Pahawa sa kong tubangan. Pahawa! The Milky Way up under heavens is twinkling just for you. No. Nanatay na si Papa Lo nga. Kanang hindi man masukuin ako. Masagda ay di mong amahan dong. Ha? Kay, wa pa na kay kadawat sa mga pangita mo. Sige lang. Kay maulian rin na una imong amahan. Nanatay Lo. Nanatay nga. Sige man na siya kasukuin ako Lo. Da, sama sa kong kaingon mo. Sabta ang imong amahan kay nagtuo maguna siya. Nagtuo maguna siya nga ikaw mahilunggan sa mga nahitabo sa imong ina. Namatay maguna ang imong inahan. Kay tungod ni mo. Pero wala ko nagbasol mo daw, pero sige lang, makasabot raw niya kapuhan. Hindi ka dako na ni mo, ha? Sige Lo. Salamat kayo Lo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalaki dayang iyong mundo ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliran hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo at alinlangan bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong tigilan. Naiwan ni Papa eh. Muna kinang ako naman lang pinimanghiya ka ng kasampaan din sa balay. Unya, kanang kuhan. Iyan akong ibilin pirmidiri. Ako raon sa pirmidiri sa balay. Tingnan. Kay basin unya huwag ka nang mausapra si Papa. Kanang magandang kudanog pagkaon di. Kaya aron iniguli ni Papa. Ready nga nga mukhaon siya. Mas hindi ka po ito siya gikan sa trabaho. Sakto. Magandang kong mga pagkaon. Kaya muli na to si Papa ng taon. Just what is it in me? Nana si Papa. Marag kay Papa ginang nagpadulong diri. Uy, Jar. Jar, asa ba? Pa. Naharap ko diri pa. Wala ka. Ano ba na? Sabay mo kayong lungag na. Naglungag ka? Opa. Kanang naisutan dia sa lamisa. Huwag ka nang naikang pa. Ako nang giandam ni mo pa.
O ba? Siya, kay gutom ko. Pa, ngano day ka pa kanang ubod ka pa? Dili magsig... Wala ko. Dili magsig-suran ako. Kay... Kain. Kaya po ito. Ato na sa sulit ko. Sige pa, kanang kaon lang diha pa. Oy. O sa ba niya? Ano ba niya? Pagod ba niya ang sudan? O niya, buwan? Ha? O niya nga itong kanon, pagod kapon? O sa ba niya, Junior, ha? Mong ganda pa, wala na ako nabantay ganyan pa. Wa na bantay, ha? Ikaw, wa na di kayo mabuhat rin, ha? Kaya wa... Ma, ayaw pa kay mga buwak na pa, wala na tayong baso pa. Wala yung baso. Pwede ba? Mahawa ka sa mga tubangan? Karoon na yun! Pahawa! Ulo, maulalo, iyang gibuak ang mga gamit lo. Indangan mo kayong nabuak lo, mga baso. Stilan sunig si Koen. Stilan sunig si Lando. Sige lang. Basag na ilan na ha. O suman, gidapatan ka niya. Gibunog ka na sa inyong balay. Wala man lo. Kanang kuhan lang lo, kanang pinilang tupan niya kasampan lo. Sus kaluoy biyadi apo. Inaw niya ko dapatan ka. Busumbong ka na ko tanan mga panghitabo dere. O saman napamusudan og bugas dere. Napamay tagan lo. Kanang napamansay ka ng isda niya lo. O niya, kanang puno pa man na ang balde sa bugas lo. Sus mayo. O da imo pag-eskwela. Kumusta man? Okay raman ko lo. May eskwela man gani ko humano kay kanang wala man ko eskwela itong naging adlaw lo. Ganun ka mo eskwela. Kanang ingon man si Papa nga. Hindi sa ako na pa eskwela. Sus pastilan kinahanglan. Mo eskwela ka, ha? Ayaw padalaan ang imong amahan. Di ay kwarta dawada rin. Bada lang na. Magasto-gasto ni mo sa imong eskwela. Here I am alone in this empty room. I let my mind just fly into the air. Thoughts of you
Ito to DJ ang ako ang kaagi. Since bata bago, feel na ako nga ako may gibasol sa akong papa sa pagkamatay sa akong inahan. Namatay man gud niya ang akong inahan DJ. Aron masayran sa tanan. Namatay man gud niya ang akong inahan tungod kay sa pagluwas niya nako sa dihang nalumos ko sa usa ka sapa. Sugod na to. Diyan na sugod ang kalagot ni Papa diri nako. Murag feel ako gid ang iyang gihanukan sa tanan nga mga panghitabo. Nabot jud sa punto DJ nga gipahunong ko ni Papa sa pag-eskwela. Abot lang ako kay balo kung unsa hinungdan kung nganong dili na ko niya pa-eskwelahon. Pero sa tinuod lang bisan pa man sa tanan nga mga panghitabo atong ikayon na wala ko naglagot ni Papa. Eh syempre pinangga kay nako siya. Amahan po nako siya. Ngabot ang panahon nga gipaundong jud ni Papa sa eskwela. Unya wala ko kadawat. Kay syempre pangandoy nako nga makahuman ko pag-eskwela. Nya mahimo kong successful sa akong kinabuhi. Buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamdam. Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligay ay tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may Kanang pa maato na ako sa eskwelahan pa. O si mo ato sa eskwela. Kanang klase mo na mo rin pa. Unya exam po na mo rin pa. Diri ka sa balay. Di ka mo suod sa eskwela, ha? Pero pa, niingon naman si Mampang, hindi ko pwede mo absentin pa kay exam na mo pa. Niingon ko. Nga dili lang ka. Bilin ka sa balay. Dagang kitrabaho diri. O sa basad. O sa may makuha na imong pag-eskwela. Ha? O sa may makuha ni mo na mag-eskwela. Huwag na dato na eskwela. Buundang ka sa pag-eskwela. Sugod ka ron. Di na ka mo sulod. Di na ka mo eskwela, ha? Pero pa, hindi ko pa eh. Kay gusto kong human sa kong pag-eskwela pa. Wa pa ka kadungon ako, ha? Niingon ko. Dili ka sa balay. Dili ka mo eskwela. Nakasabot! Bakit kaya
Naingan ni Papa ay. Dili ko niya paskulawan. Unya. Ari na ko dira sa balay. Di ko gusto nga mundang ko sa akong pag-eskwela. Gusto kong mutuwas ko sa akong mag-eskwela. Bahala na siya. Basta, mag-eskwela ko. Inigawma. Inigawma, dili ko musama niya. Dili ko musulti ni Papa nga mag-eskwela ko. Malaman sa ko siya na mo. Gusto ko makauman ko sa akong pag-eskwela. Ma, kunaha pa lang ka, ma. Kibaw ko, ma, hindi ka masunod, ma. Hindi kong tiwas ang eskwela. Pero paano na? Maskwela ko. Maskwela ko, palang masunod ni Papa. Bahala na. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ha? Unsa na? Oh? Unsa na? Ha? Sakit ba? Pa, imo kong sa Papa. Di ba ningon ko nimo ha? Ningon ko nimo nga di na ka muskwela. Ha? Ayaw kong supa ka, JR. Ayaw kong supa ka o ayaw pabuta. Nga mapatay di ka. Ha? Wa na di kayo mabuhat aning balaya. Wa na di kayo mahatag na maayo rin ako, ha? Kibaw ba ka? Kibaw ba ka? Ha? Nga ikaw may hinungdan. Kung gano'n daw, alam mo inahan. Kaya pa, ganun ako man naman pasangilan pa. Butubag pa ka, ha? Butubag pa ka! Kinihin mo! Sakit na kayo pa. Sugod ka ron. Ha? Di kay ka na rin mo mabot. Sugod ka ron. Imanig ni, JR. Imanig ni kusulti mo. Kung musupak pa ka sa ko ang mga gusto, di kay ka na rin mo mabot. Di kay ka na rin imuhang mabot. Nakasabot mo ka? Ha? Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead Di ko gusto. Di ko gusto. Gaibig iyo na naon ang ako po. Doon siya ko daw kalando. Tanawa ko na bata.
Ha? Pa, may mo bang hindi ka mangilabot? Ako nang anak. Ibo di anak. Ibo di anak ko na ibong ingon na diyan. Sugod ka ron. Di ko gusto. Nga ibo di ko nadao ng ibong anak. Ako di dadon. Ako di dadon dito. O diya. Di na ako napakita ni mo. Dadon! Anong daig mo na dadon? Mahangoy ko na bata. Pero unsa na kong kalando. Nakadugog ba ka ng mga sinuldian? Diba niya? Ibuha ng anak. O nakidanglan. Nakadaga. Magpupo na ka sa mga nahitabo sa mga sawa. Walay sila ang bata. Why sala? Kundi tungod niya ba? Di mamatay si Lisa. Ganahan ka mo dana. Dada. Kamaw na pagyapon. Huwag man pulos na rin. Huwag na pulos na rin. Dada na karoon na yun. Then the two of us need look no more. We both found what we were looking for. With a friend to call my own, I'll never be alone. Dili ko loy. Imo kong nandun niya. Si Papa na lang masang rin sa balay. Hindi ko makulang no. Ay, kano di ba ka mukuyag? Kinahanglan, mukuyag ka na ko. Di ba gusto ka mo tiwas pag-eskwela? O sa pasad, kanong ganahan ka na mong amahan na rin nga? Huwag na yung amahan na. Di ka taganog, kaugmao na na. Pero si Papa na lang asang diri no. Hindi na ko gusto ng biyaan si Papa diri. Inundangan ako si Papa no. Ay, kung sabay mo gusto sa mong kinabuhi, ganahan ka gaway mahuman sa pag-eskwela. Dong Sir, ang ibong abahan, wala na saktong tagad mo. Tanawan ko ka. Daot na kay ka. O diya, lusper na kay kagpanad. O saman, huwag kang ipagkaon na sa mga mahan. Pagkaon lang ko niya lang, no? Hindi lagi ko, no? Bahala na, no? Hindi nila lang kumiyahan sa Papa, no? Ay, kung magpadayon ka na rin, ikaw may makululuoy. Pagkadam-andam na, kay bukuyog na, muadto tag Manila. Doa ba dito ang mga iyan? Ibong mga kaliwat. Pa? Oh, zaman din yung istoryahan niya. Ha? Pa, di ko nabiyak ni mo pa. Dali ako ni mo pa. Eh, Tanawa na na Lando. Bisan og giunsa pa na di mo anak. Tanawa. Ikaw pagyapon gipili. di ko madaan ay mahong liluoy niya. Kuyog si mga buhan. O hawa diri. Ha? O sa pasad, wala kay pulos diri. Samok na kay kas kong pananaw. Kuyog si mga buhan. Og adto dito.
Adto dito magpapadlong. Hoy Lando, doon sa kudaw ka. Ibo na anak. Sugod ka ron pa. Sugod ka ron. Wa na ko'y anak. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever wandering heart? And not because of who I am, Mao kadto ang nahitabo DJ. Sa tunod lang nakinumdum ko sa bata pa ko. Dabon ko sa kong lolo. Apan di unta ko makuyog. Kaya di ko gustong maginusara si Papa. Kaya di ko gusto nga mabiyaan si Papa o wala na yung bukatiman niya. Pero sa diyang si Papa na ang desisyon, sakit kay paras ko. Labi na nga iya kong giingnan DJ nga wala ko'y pulos. Na iya na kong gisalikway. Isip ko sa kaanak. Sakit man para na ako nga biyaan ako si Papa DJ. Pero nisugot na lang ko. Tungod po ni Lolo. Kaya akong gipugos nga daton jud Manila. Pila ra may dagan sa istorya DJ. Abot ang mga pila ka tuig. Nakahuman ko sa kong pag-eskwela. Nakatiwas ko sa kolehiyo. Nakatrabaho ko. Tingan man. Aduna na ko'y gamay nga negosyo. Apan sa wala dama, niabot ang panahon nga mao ni ang nahitabo. bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay Gawin mo mayo ha. Ibalo ko nga. Gigutom ka. Dama ulag yun. Pati gutom man ako yun. Ay, thank you kayo si mga kanakon ha. Si mga paglibre na ako ba. Oo, huwag sa pa yan. Kunya, dugay-dugay sabihan na nga. Huwag na kita. Maog yun.
Kaya nagtuo ba yan dyan ko? Kanang kuan. Kanang arte na kay ka. Kaya syempre, kanang dato na ka. Kwartahan na ka. Na kay negosyo. Grabe sa dana eh. Grabe sa dana kanang kwartahan ba? Di pwede ako kanang kaginawa lang kamay. Nakakaunlag katulo sa sakadlaw. Di pa naman ko. Kanya, lain pa yato ba? Kumusta man dito sa ato ah? Dan, maurag yapon oy. Mga tao dito, mga chismoso, mga chismosa. Oy, Taysa, ha? Ikaw pa sa mga kamuli sa inyo? Pero ni oy naman ka dito sa Manila, oy. Mau lagi. Huwag kami ngawasin mong amahan. Amahan. Kanang kuan. Siyempre, gimingaw ka niya. Anya, kung gimingaw ka niya, anong di makamuad ka dito? Bilang sa ko ba? Abot lang eh. Di pa nagugaya ng mga tubang ni Papa. Dan, kiniman sa dun imong amakan. Grabe kayo ka ng garbo. Tako kayo garbo siyang kinabuhi. Tanawa, maunsa na siya. Ura na ka nang walay tag-iya. Ano kuan, magsige nag-inom, daot na kayo. Unsa? Daot na kay si Papa? Siyempre! Ano magsigig inom taga-adlaw? Permente na lang hubog. O niya usahay at matulog sa Daplin Karsada. Pagtarong gayets. Wala na si Papa dito? Ay kugin mo. Wa kakibalo sa mga panghitabo dito sa mga amakan. Wala. Wa di ko kibalo. Kanang, pwede ba? Atagan di ka kwarta. Kanya, atagi ko kanang balita kung kumusta na sa Papa rito. Kanya, mga tapo ko ni kwarta. Gusto na kong ihatag mo ni Papa. May na lang niya ba? Ikaw pa. Kanang kwarta nga ihatag ni mo sa imong amahan. Ako nang dawaton. Ako nang ihatag niya dito. Pero kanang kwarta nga imong ihatag para na ako. Imuha na lang na. Di ko na dawaton. Abi pa lang nagbabayad ko. Kuan magod kanang bili na siya pabayad. Isip pasalamat na po diba? Nga makabalita ko. Kung sa sitwasyon ni Papa. Kaya ni mo ay, sige GR. Sukat pa ka sa ona. Wad ka na usap ay. Kaya nilakaw ka sa ona. Kita ka sa mulong bata pa ka. Pero ang tut ka ron. Wag pa ka na usap. Buotan ka pong ka. Ano sige ako ni dawaton. Kaya wala sa kwarta ron. Ha? Sige. Basta na. Balitaan ko. Kung kumusta ni si Papa. Sure! May nanawag. Huwag mo kailan ni nabira kitsa ba ni? Ako tubagon ba? Hello? Yes, hello. Uy, Yads, ikaw ni? Ako yung taon ni. Kumusta? Okay ra. Kumusta diha? Murag dalir kay panahon ba? Pila na ka buwan, murag duha na ka buwan siguro sugad nga nakita ta sa Manila. Maog yun. Unya ko, nakoy sulti ni mo.
Unsa man na? Da. Hangtod ka ron. Grabe ka po ng carbo sa mong amahan. Nga naman. Ang kwarta ang imong gihatag pa na niya. Wa niya dawata. Oh, mo ba? Nga naman daw. Ba? Niingon siya ay da kanang kuan. Di siya mo dawat o kwarta nga gikan nimo. Mo ba? Nya, kumusta man siya? Da. Maura gihapon. Palahubog kaayo. O nya, gani? Pagkatun ako sa inyo kay mohatag ako sa kwarta. Gilabay ang kwarta, oy. Da. Grabe ko ni Papa. Sabi pong din niya. Maura to. Niingon siya nga ka nang di siya mo dawat o kwarta gikan nimo. Kay mabuhi na siya nga wa ka. Mo ba? Nisulti si Papa ni mo na. May lain pa. Sige lang. Okay na na. Di halang na ni mong kwarta. Oy, unsa? Hindi ko ni gastuon, oy. Kay mo ni kwarta. Dako ba ni kwarta, 5,000. Di sura sa di. Ang tuloy karon. Wa pa kalimot sa Papa sa mga pangitabo. Mga anak yun. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. Grabe ni Papa eh. Pila na katuig mga nilabay. Pero, hangtod ka ron. Naagyapon ang iyang garbo. Saon man nila boy. Ako may naluoy sa mga istorya ni Papa. Ako may naluoy sa mga istorya ni Yats. Dili na ko. May nautag is Papa. O niya, murag, di na ako na mukhaon sa ay. Ay, paita sa di. Ay, may pag, muli ko sa Toledo. At doon ako sa Papa. Bahala na. Og, unsayang iyang, ikasulti na ko. Sunod semana, mularga ko. Akong ingon sa Papa nga, bahala na eh. Wa ko gibaw kung sa kabaton. Pero, giningaw ko sa kong amahan. Gusto, muli ko sunod semana. Aron makita na ko sa Papa. Ibigaw na ko ni Papa ba? Kumusta na kasi ano? There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now.
Salamat kay Yadza kay. Ipadayon ko ninyo din sa inyo ba? Kaya nga, di pa mo ko kaya nga mo dito sa balay. Ikaw pa anytime. Welcome kay kadis akong balay. Bisag taga-adlaw pa ka diri. Ari ka mamahaw, ari ka maniud to, ari ka manihapon. Grabe sa naman ni hapon Kanang isa asam day mo ang mama magpapa. Dan tuwa dito kang ilang kang inday ay ni Soroy dito kay gimingaw siya mga apo. Ako ako sa diri. May nalangan kay naa ka. Dili ko mingawan. Oy. Kanay imong mata ha. Naong nimo Watay unay ha. Kibalo ko watay unay. Tuon, gwapo manggug ka. Kung di pa lang tamigo kung di pa lang tasoon, dogay na ti kang nakuha gini mo Ang tatkaroon ba? Wag ibong ka mausab. Unya, sa may gusto nimo, kanang juice, kape, tea, or me? ay lang busog ko Kanang nga, kamusta ba sa papa? Kanang nganong dili maga dili sa istorya ay kay balo ko nga muli karong si Manaha inungdan ako mo tawag nimo kay gusto na ko nga makaibalo ka diri mismo yan naman nabay problema ni papa ay ano ang ayaw ka ayaw ka siya ka ano nga basi makalitan ka ba ano man naunsang bis papa kanang pwede ba dito ako istorya kanang kanang sorry kayo GR kanang wako masaltinin mo kanang wako masaltinin mo ang imong ay mahal ngano lagi naunsa na si papa kanang naa siya sa kanang tuwa siya sa hospital karon unsa naa sa hospital si papa naa siya sa hospital karon kaya nakuan siya na hospital siya pero ngano karon pa magresultin ako ngano karon pa di ko ganyahan nga masulti nimo kaya basin ulit ako ka ng di ka mahimutang na magbiyahe diri pa dilo grabe sa nimo suod ka pero ka masulti ako ang 5,000 bitaw imong gihatag wa man dawat na sa mong amahan pero gipalit ako og tambal ang uban gibayad na ako ganin dako pa kay kagkulang dito sa ospital ganun karon pa magkalisulti ha ganun pa karon pa kaningon ako sorry kayo sama sa kong gingon mo kanina di ko gusto nga babalaka ka asa ng ospital kaya akong atuan
kaya na nimo pa. Makasurvive ra ka pa. Kipaw ko ba nga? Isip ka. Kipaw ko ba nga palaban ka pa? Kaya na nimo pa. Pa, di ko kaya ba nga magsadong ni mo yung anak ka pa? Di ko kaya nga nakita kang nakadextrose. Pa. Pa. Pwede ba pa? Kanang pasaluwa ko ba kung pananglitan ako may inungdan sa tanan pa. Ganay ng anak ka. Pero pa, naman di ba? Love kita ka pa. Lungkot ka na ba? Pa, pasaluwa ko pa. Anak. Pa, ilang tingog pa. Unya na mag-istorya na iba kung okay na ka. Kibaw ko pang ma-okay ng tanan pa. Ayaw baga. Ayaw baga kagawala. Pa, ayaw sa pagsulti pa. Kibaw ko ma-okay ka. Anak. Pa, pwede ba? Ayaw sa pag-istorya bagay sa sakit kaya parang ako pa. Gusto ko maayaw kang dali ha. Mag-istorya na raw niya ta. Ha? Mag-istorya na raw niya ta pa. Kanang pahuway sa. Basta pa, iyan po na ko pang maayaw ka dali pa. Uy, gikumuti mo pang kamot pa. Pa, nakasabot ko sa imong buti pasabot pa. Gipasaylo na tika pa. Pag gikumot mo kusok akong kamot pa. Pa, ayaw ka kuy pa. Maayo lagi ka. Nakasabot ka pa kung anong gikumot mo akong kamot pa. Kaya pa ako pa nga. Gipasaylo na tika pa. Gipasaylo na tika pa. Ay kabala ka pa. Maayo na lagi ka pa. Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Naiwan ka ni mo itong mga nangagi ka mo si Mana pa nga ma-okay ka. Pa, gano'n wala mga musukol pa. Gano'n ni surrender ka pa. Karon pa, di na ko kaya nga makita ka nga naa sa lungan pa. Pa, kanang kuan GR
Pa. Ang GR kanang di ay suwat karon pa nin ako nakitaan. Mo nagkampapan ni mo. Unya, nagduda sa ko nga para imo ni. Nakita ni ako sa ilawom sa iyang online. Sa katong nagigda pa siya, nagluya pa siya. Unsa man ni nga suwat ha? Unsa man ni? Ang lutoy, wa ko kay balog unsa na siya. Basahan lang, wa na ko na basaha. Sige, salamat kayo. Diha na ka ha. Dili magpalabi ang imong gibati. Iman ang tanan adunay rason kung nganong nabuhat ni niya. Ang Ginoo rin nasayod sa tanang mga plano, ha? Ayaw palabi. Maulagi. Dito ko kaya nga. Uwas, Papa. Nagmahay ko kung anong wala ko siyang kiliran. Sama sa kong gingon ni mo kanina, dili ka magpalabi. Nanabog ka. Sige na, basahan ng sulit. Kay kibaw ko, ngagikan na sa kamot si mong papa. Sige, ako ni masahon. Masahon ko ni suda ko sa kwarto. Daghang kay salamat ha. Salamat kayo. Salamat kayo. Here I am alone in this empty room. I let my mind just fly into the air. Thoughts of you still linger in my memory. Wondering why my life is not that fair. I could still recall those memories. Dali rin kayong panahon ba? Bingaw na kay Dres Balay. Wala na si Papa. Wala na po si Mama. Bingaw wag gida eh. Modo ko sa unahan be. Uy. Isa. Murag ya. Katuning papel na gihatag ni Yads na ako. Wa pa man day ko ni mabasa eh. Ako ni basahon be. Ako basahon. Dong, Jar. Imo ning amahan dong. Gihimo nako ning sulat. Kay kibaw ko. Di na ko kaya nga mosulti ni mo sa personal. Dong, kay balo ko nga di na ko magdugay aning kalibutan. Pero dong, pasaylo ako kung unsa may mga nabuhat na ko nimo. Ngano na kayo anis, Papa? Ako
akong tiwason og basa. Kibalo ko nga wala ko naghatag nimo og kanang saktong kaugmaon. Pero dong maginaot ko nga kini ako ang sulat. Makapasaylo ka. Bisan sa sulat lang. Kunya gusto kong mabawi nimo dong. Pero kiniragid nga paagi. Giandam na nako ang tanan nga mga papel sa to mga yuta. Ingon man, kinibalay, nakapangalan po din mo tanan dong. Kung unsa may naan ako tanan dong, walang ka kay balo. Daghantag kabtangan, yuta. Kining tanan, akong gipangalan nimo. Manginaot ko dong imo kong mapasaylo sa tanan. Og dili sakto. Kibaw ko nga kulang ang kining tanan para mapasaylo ko nimo sa akong gibuhat. Dong kung asa man ko ibutang sa Ginoo, ayaw ka bala ka. Kinaara ko kanunay magbantay nimo. Pasaylo ako og gimingaw na ko nimo dong JR. Mahal kayo tika. Walang na ko mapakita nimo. Mahal kayo tamo sa among inahan. Life is not at all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. Maguto ang akong kaagi DJ. Wala ko magtuo. Wala ko magtuo nga giandam na day papa ang tanan. Nga mga kaptangan. Ingon man. Mas wala ko nagtuo nga nakapangalan sa kuwan tanan nga mga naa ni papa. Pero para na ko DJ, walay bili. Walay bili ang mga kaptangan nga gibili ni papa sa kuwa. Kaya ang importante na ko si papa. Bisan pag wala ko'y kaptangan, ang importante nga buhay si papa. Pero unsaon taman, Ginoo na'y nagbuhat. Kibaw ko nga napay laing misyon si papa dito sa laing kalibutan. Kibaw sa ko malipayon siya karon. Kauban si mama. Og diri na lang kutob. Daghang salamat sa mga artista nga may naghatag og kinabuhi sa kong kaagi. Inyong magtatampo, GR. That when I was a
father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never, ever end. 'Cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'd listen outside her door, and I'd hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Oras mga ka-shine, atong oras alas 2:41 na sa kapunan. Kamuga po namin dito sa 99.7 FM, Shine Radio Toledo. Sid Laka, uy! Alright, so welcome back mga ka-shine. Inyong nadungog ang atong Gitik Soliran Drama Special nga gipadala ni Mr. GR from Toledo City mga ka-shine. Thank you kayo dahil no, naminaw na to si Eve Dacoma all the way from USA. Mayong hapon ni mo diha bay. Kumusta naman ka diha bay? Alright, so 42 minutes past the hour of 2. Mayong hapon sa tanang mga taga Barangay Ibo, no, especially sa mga relatives ni DJ Tanik. Mga to ang guwapang DJ sa Shine Radio, ang crush ng bayan. Ano na ka, ha? Oras alas 2:43 mga ka-shine. Madawat ko sa inyo mga caller
Madawat ko sa inyo mga caller. Madawat ko sa inyo mga tawag. Mga greetings, request, and of course, advice sa ito ang drama karong hapon. Unya, ang makahatag og nindot nga advice mga ka-shine, makarawat og 50 pesos nga load. Unya, kuan, mayong hapon dahil sa itong bisita din. Sa pangalan mo, pre? Sherwin Donasco by 3 points. May hapon ni by Sherwin. Okay, so padayon ta mga ka-shine. 12:43 na. O niya, sa mga gustong mo tawag, tawag na sa tong linya 0905-697-4491. Ay, naminaw na to si Dodong John Vic di sa may Nijis check-in mga ka-shine. No, ang muhatag og premium sa tuang drama karon, walay lain kundi si Dong John Vic. Diya sa Nijis Chicken at iba pa. Alright, another caller. Hello. Hello, DJ. Yes, mayong hapon. Kisa ni? Si Faye, DJ. Miss Faye, kumusta si Miss Faye? Okay ra, DJ. Okay ra. O pari ko. Naiinis na nga ako. Sa dinami-dami ba naman ng babae sa buong mundo? Sino sa tatlo ang isyong shoota ko? Parang awa mo na pare, si Aida o si Lorna o si Fe. Fe, kumusta diya sa lutupan pre? Okay ra tong signal diya, Fe? Okay ra kayo, DJ. Okay ra kayo, sama ka okay sa imong gugma. Ay, naminaw karon dayon ko ang gwapa nga Chulalabs diya sa may Talavera. Syempre sa mga taga Talavera, Suba. Happy listening yung tanan diha. Okay, Faye. Unsa may advice nimo sa tuang sender karon? Ato i-advise niya, DJ, kay kanang dawato na lang na niya nga patay na jud iyang papa. Ayun. Kanang katawa na din. Dayon, siyempre mo po yun sa ilang balay DJ niya. Kanang unsa na o? Unsa man gyud? Oh, lagi DJ kanang Balika from the top. Unsa to imong advice gyud go? anak ko din kita nga kanang dawato na lang nga niya nga namatay na iyang papa unsa man kay wa naman na. Ay na lang sa siyang balay DJ. Ang pinaka-importante bitaw ani nga drama, bisan og unsa pa yung mga nahitabo na namatay ang mama, namatay ang papa, wala gyud niya gibasol ang Ginoo, di ba? DJ. Mano pinaka-importante. Kung namay mga mahitabo nga bati nga mga panghitabo kinahanglan wala kay basulon sa imong kinabuhi. Kung naman gani basulon, pwede ra gyud mo ang kagalingon, di ba? Ang trabaho na pero mas maayo og wala kay basulon. Mas maayo wa kay basulon sa imong kinabuhi. Og Ginoo na magbuot, wa gyud tay mahimo, di ba? DJ. Sige. Unya, Faye. DJ. Gusto na ko, Faye, nga next time imuha na pong kaagi ang akong idrama diri, okay? Agoy. Tarong ba? DJ. Ha? Sige DJ, ako lang ipasuwat unya DJ. Ipasuwat ni Grace unya ipasin sa kong Facebook. DJ, lakalain. Sige. Oy, atangi unya ninyo ha kay basin maabot pohon, mahimo ning dili ang atong program. Unya aduna na tay kanang kanang best story of the week o kanang lucky winner sa tuwang drama. DJ. Ha? Sige. Og mahimo na siyang Sana DJ. ha? Kanang pangutan na ba tubag? Pangutana or Anak ba kay pangutan na nga may premium load? okay, naa ba ko'y pangutana? Ang akong pangutana nga na premium load, single pa ba ka? Single kay DJ. Makadawat kog 50 pesos nga load. Joke lang. Okay. Ang atong pangutana, mao ni akong pangutana ha.
Unsay namatyan sa ihang inahan? Nalumos DJ kay giluwas niya si Kuan GR. Sigurado ka? Sigurado DJ oy naminaw ko. Sige, ato nang tanaw kung isakto ba na imong tubag hangtod maumanta, ha? Hindi ko ba DJ? Sige. Unya, dagang salamat sa mong pagpaminaw diya, Faye. Oh DJ. Wala ginaabot akong load. Wag yapon, Pi, binuang na, Faye. Wala man DJ. Dugay naman atong tong last week, Pi, giload ng coffee. Asa na nga giload DJ? Murag, ang kining nga number. Ako sure. Ay, dili. Nakapundok ang imuhang number sa kung usa ka cellphone nga naay pangalan Faye. Atong 711 DJ. Akong tanaw, balik, ha? Patay na to DJ. Okay, ka naman ko din yung number nga i-send na ko, i-forward naman po ko na sa tuwang sponsor. Oh, kaniman nga ko ang DJ akong katong isa day DJ. Atong gipataste na ko ba? Oo. O ba ito nga number DJ katong 905 ng guro tong last. Sige, usayon unya ta na karon taod kay nagdagan na tong oras, ha. Sige. Salamat kay Faye. Oh, salamat DJ. Amping di api, ha. Amping sa DJ. Okay. Ako nga to DJ dito lang sa tong number na isa DJ ha. Okay, Faye. Bye-bye, Faye. Bye-bye. So, salamat ni Miss Faye. Ay, naminaw na to diya sa may Das Village, Lutupan. Ayun. Hello. May hapon DJ. Maing hapon. Kasi pangan? Bibot. Si Bibot. Si Babes. Si Babe. Sa daan lungsod. Sa daan lungsod. Sige, Babes. Unsa may advice ni mo, Babes? Ko, kanang naminaw man ko. DJ no. Ya, mura mag kaya sa sinugdanan. Ana, dinaw-daon siya niya. Ang tod nga niabot nga. Oo na. Mura man ko. Kanang wa ko isa sulti ba nga kuan. Nga ko lang isa kuan niya nga. Wa pa siya mag-blame sa Ginoo nga yang papa yang mama mukha. Kaya kanang tao mamatay man yun. Tinuod. Ang ako lang sa siya nga nag-inusara naman lang siya o ulitaw pa ba na siya? Atinggol pa na siya? Single pa. Ako lang isa sulti niya nga mangita na siya o ipare siyang kinabuhi kaya wala naman siya gilisanan. At sa nga magtataas yung edad naa siya sa uban siyang kinabuhi. Ako niya nang ipalaila ni DJ Tani aron makakita ni siya guyab. Dili naman dahil pwede kay si Tani na may uyab. Ang tuta magkaasidan niya naginusara tawa kay mga anak, way matiman. Bitaw. Si Paris DJ sa imong kinabuhi. Mas maayo gud nga na kay Paris sa imong kinabuhi. Pero wata ka balo baysa na pa si mga plano nga gusto niya kung magminyo na siya dapat kuha na siya totally successful na gyud siya sa kinabuhi. Wata ka balo basin napay kulang. Or basin og laki yang gikinahanglan. Ora to. Sige, salamat kayo sa pagpaminaw. Salamat. Bye-bye. Unsa may tubag sa akong pangutana? Unsa may hinungdan nga namatay iyang mama? Ito lang yung luwas si GR nga ligo na lumos. Oo. Natok ko yung papa niya. Naminaw gid mo diha da. Sige, salamat kayo, ha. Sige, DJ. Sige, bye-bye. Murag lisod siya, wa siya ikayo ikatambag mga kasyahin kay matod pa niya. Wa may kuan kay wa man sad siya nagbasol sa Ginoo, no? Para na ko ani ni kuan, advice na ko ani niya mga kasyahin. Para na ko sakto na yang gibuhat nga niya gibasol ng Ginoo. O niya focus kung unsay mga naa niya karon. Padayon sa imong mga maayo nga mga plano. O niya kinahanglan na jud kang manguyab. No, anak na lang, salamat kay wa ka magbasol sa Ginoo, wa ta kay balo unsay plano sa Ginoo or napa siya laing mission dito sa laing kalibutan. No, or di haragud kutob ang mission sa imong amahan o ginahan dire sa atong kalibutan. Pero dito sa laing kalibutan na sila lain nga mga mission. Ana maguna, ang tanan nga mga nahitabo sa atong kinabuhi adunay mga dakong rason. Di ba? Okay, mudawat ko caller, be another caller, duha lang ka buok. Para mo advice og
mutubag sa itong pangutan na. Gikan sa last number 747 na lumos sa suba kay giluwas niya iyang anak. Kinahanglan mo advice good mo kung mutubag mo butangig advice. Kaya ang pinaka-importante sa tuang programa karon ang inyong bulawanong tambag. Hi DJ, akong advice anang GR nga dawato na lang niya nga wala na iyang papa og tarungon niya ang mga ay nako. Sige ako nito bagon. Hello. Hello, DJ. May hapon. Yes, mayong hapon. Kisa ni? Si Jerome ni DJ. Jerome, dagasa si Jerome. Kasangi, kay Lakon sa drama, DJ. Nakahila ka sa drama. Tulog, ito ulo ka, DJ. Morbida. Ay, na. Okay na ka diha, panyo. Nakag panyo. DJ, kay nasa akong tuot, tapat akong sis towel. Sige. Sigurado ka nihilak juga diha. Tulog na akong mata. Pero isa raman ka mata ang itulog luha, DJ. Ipugnan mo na ako. Basi nung nadakdak ka, naghalublak ni Montel mo nang nihilak ka. Labas ka tagahigda ko, DJ na. Sige. Buhay pa ba yung mong papa? DJ? Mong papa. Buhay pa, pero akong mama mo, iwa na mo. Imong mama iwa na. Nakoy ipabuhat nimo. DJ. Asa man imong papa karon? Nasa Wastos, Cagayan, DJ. Wala sa Toledo. Oo. Tawagin mo papa. Masyak na imong papa. Karon lang dayon iguman nato sa niguman nimong tawag, tawagi imong papa, nya ingna imong papa nga pa. Gimingaw kun nimo unya pa. I love you pa. Mahal kay tika pa. Bitaw DJ, no? Kaya akong papa manggutron. Kaya, DJ, kanang siya sakit sa appendix. Kanya, ang problema kay, kung pirahan na siya, mo manggutron, di mo sa dawa sa hospital, mo basindol kay. Takda, di ka papalikon sa among kuhan. Wala imposible sige Ginoo, kumusalig lang ka. Ampo lang gyud. Mao ra gyud number 1 nga buhaton. Wala imposible sa Ginoo. Sige, iniguman na to karon, mutawag ka sa imong papa, imong igtawagan ingno nimo nga pa. Mingaw ko nimo pa. I love you da pa, pagamping da pa. Wata kay balo, no, wata kay balo. Kung ugma anytime pwede siyang kuhaon sa Ginoo unya wala na to mapakita sa tong amahan nga gigugma na to sila. Basin mabot ang panahon ba nga awahin na ang tanan unya di na sila kadungog. Magdaw na nakarelate ko niya bagay kayo araw na sa akong pamilya niya. Ano ba niya? Sa diyang pag-abot niya dapat naman yung amahan niya. Nakalitong to diya amahan sa iya ang utubas pangalan niya. Wala na ito mag-istorya gid ba? Pagkakuan, patay na dayon. Muna na, murag tinuod siguro ng pangitabo siguro nga kanang dili palitan mamatay na ka napakay pabuton una mawadan yung kaginhawa di ba yun anam siguro na no? Gipaabot ra niya yung anak siguro mo na nga sige so sa gayunan ba nga magkakuan gid sila. Pero duda ko, DJ, basta siguro twin flame na iyahang mama o iyahang papa. Ha? Oo, karang kuan DJ, twin flame. Wa ko ka, unsa? Twin flame DJ ba? Twin flame. Dili kayo ko kadungog Twin flame. TWINESLAM diba? Twin flame ba? Kana bitaw, pag kumawa ang isa kay murag busunod doon. Kung sa magkadina. Marag sumpay din sila kuan ba? Yung nana. Manginana, mate, sunod banda ng iyang amahan. Pero pila pa man katuig ang mga nilabay kay namatay ang inan bata pa man to siya. Ano daw na, tinuro po na yung nila DJ, nga naman na twin flame, sa bagay kay 2 naman to, no? Paano to process ko ang pagkamatay sa siguro, no? Kita gikan sa lapok, mo pauli ta padong gyapon sa lapok. Bakit. Sige. Sige. Pero ang pinaka-importante samtang buhay pa yung mga amahan, ingno nimo nga gimingaw ko nimo pa I love you pa. Mao na. Diba? Sige. Kay nung gusto mo nikahanan, sige DJ. Okay, salamat kayo ha. Sige DJ. Sige, bye-bye.
Okay, itong oras mga kasyan, alas 2:58 na. Basa lang kog usa ka mensahe mga kasyan. Gamay lang tag oras. Hi DJ, akong advice anang GR nga dawato na lang niya nga wala na iyang papa. Og tarungon niya ang mga gibilin siyang papa og magminyo na siya para na siya kuyog sa kinabuhi. Awat na kabalo, kamura di iyang gipaabot no? Nga magminyo siya. Good PM Jomega, kumusta? I-greet po ko diri. Ay, Jomega, magna ko mahinumduman ani pangalan nga Jomega. Si Mr. Colette. Long time no paramdam Mr. Colette ha. Musta man kani Mr. Colette? Gikan sa last number 862, mahal pa rin kita by Rockstar. Abi na ko para na ako ni Abi na ko hangtod karon gigugma gyapon ko nimo. Please play the song DJ Jasmine Daini taga Toledo ra. Thanks og amping kanunay DJ. Oh, kachar ay. Kacharot ay. Pag amping po diha kanunay. 2:59 mga ka-shine, 59 minutes past the hour of 2. Natin kong oras, 1 minutes more down to 3 o'clock in the afternoon. So, napupos na tong oras. So, better luck next Saturday. Kaya sa itong programang Gitik Suliran mga ka-shine. Dungog-dungog na the same station, the same program, and the same time. 99.7 FM, Shine Radio Toledo. Okay, so ang atong tubag sa itong pangutana mga ka-shine ay ang hinungdan kung anong namatay ang mama is nalumos ang iyang mama kay itong giluwas niya si GR sa baba. Mao na nga sa bata pa hangtod nagnako gibasol siya sing amahan kay kundi tungod ni GR dili mawala si Lisa nga iyang inahan. Di ba? Onya ang pinakanindot nga mo advice. Congratulations mga ka-shine sa to ang caller nga si Miss Faye diya sa may Don Andres Soriano, Lutupan, Toledo City. Congratulations Miss Faye. Onya nakadaog ka og 100 pesos. Pesos. At ang ninyo mga ka-shine, up next. Program next. Rex Fernandez no? Ikaw basin lain gag station wa ka kay boss mo program ha. Okay, so sa ngalan ni Sir Jojo Aranilla Minorias mga ka-shine, sa ngalan ni DJ Papa Chinito or asa to? Jan Card o Papa Chinito? Karong ba? Ha? Carlo di ay ha? Carlo kung buntag pero gabi Carla. Carlo, Papa Chinito mga ka-shine. Daghang salamat. Pasensya kayo sa mga wana ko madawat og tubag, sa mga wana ko mabasa. No, naotdan na tag oras niya. DJ muas lang ko ni Manong Tikong kitang muana bako sa station karon. Salamat. Okay. Ha? Sa mga gustong mari sa station pahabol nako. Ganahan ko ang unang makaari tulo ka buok mga ka-shine. Nakoy giandam para ninyo. Tulo ka mga listeners nga makaari dire sa station makadawat og basta na ay madawat pag-chore dia duha Nana? Pila na kamuk na diha? Duha o mila-ila gid nila sa Manong Tikong ron. Kuwang na lang. Oy labo si DJ Tani. Kulang na lang ko sa mga ka-shine para sa inyong palipay sa inyong kanunay nga pagpaminaw ni DJ Tatex. Labi na ni Manong Tikong nga tuwas gawas mga ka-shine kaya nag-inom og tubig. Nagpaypay siyang nga upaw. Alas 3 dawas na. Magpaabot ko ang pag-usan kuwang pag-usan mga ka-shine. Onya sa mga gustong mari hala ari mo dire. Usa na lang gid kabuok ha. Sige. Atagan ako chance ang ubahin. Imo na kog duha ka buok. Kinahanglan pa kog duha ka buok nga makaari sa station kay katulong mga duol. No island to mga lagyo na kayo kay kansi mo spliti. Duha ka buok mga ka-shine, magpaabot ko until 4:30.
4:30 mga ka-shine. Magpaabot ko niya. Basta magpaabot ko. Dali lang ko itong dalang salamat mga ka-shine. Sagahan sa mga kinabukang puwersa sa Shine Radio FM 99.7 FM, Shine Radio Toledo. My name is DJ at mga kaninyang tanan. Bisan wala tayo kita ay onda, walay kalimtan ay. Dagang salamat, ambing mong tanan. Babush! At hindi mapakali, ibang-iba pala pag wala ka sa aking tabi. Pinipilit kong limutin ka, ngunit di magawa. Sa bawat kong galaw ay laging hanap ka. Ang pag-ampo sa alas 3. Ang pag-ampo sa alas 3. Namatay kay Jesus, apan ang tuburan